Siapa nakitaan? WhatsApp Pabadlong TV asa. 1, 2, 3, go. WhatsApp Pabadlong TV. Woo! Sama na guys, semua atong kauban guys pag puputol sa kuan daw, mutira ning saging nato. So dire pa ito jok dire jok. Rahaw na ko na. Maning tutorial saan pag kuan ay. Awa. First step, isa. Kailangan dili nimo sa pagalitan kay pagalitan nimo tendency nga malata ang saging. Malata ang saging. Tutorial. Bola lang yan. Awa guys ha. Upat. Tama na jok. Ma. Juga. Juga ka ba jok? Sama na, ikaw na nagkuan ay. Konti. Na, nagdula pa rin itong kuan ay. Tara guys, Wala ni. Ulang pala jok. Tama na. Wala guys, balik guys, kantagi ya guys, taro guys. Wala guys. Mani bayo-bayo na to guys. Moton tutorial guys unsaon pagpalpak sa pagpangawat guys. Sakpan kay tayo prendes tagyato. Mani pag sibi-sibi guys. Tusokon na diri guys oh. Berigyan mo 130. Oh, easy kay na. Guys, tabali mo kan guys. Okay, ikaw putol lang. Hindi ka man muntik ka. Wala to bigdaan guys para kan guys. Walay man sana mo dikit ba. Wala guys, kan guys, among gipilian guys. Ano ba yung ko? So gamit mo ng mo. Ano guys oh. Pilihan na guys kay naibatlong guys, ngani batlong guys ako. Ngani oh. Morning ba sa kainit? Morning kuan batlongan guys oh, magdaot. May tarwal na pastor sa yung jok-jok. Big saging. Usahin nung daning kan pre? Batlongon? Nakainit. Sobrang init oh. Ano guys, ang go sa ning batlong guys kay sana kumot. Sobrang kay init guys, kanang na kuan sa init yun. Tapos kuan tungod pud ni sa COVID-19 daw. Sana guys oh. Sa wala yung mga marka-marka ya guys oh. Yung marka-marka oh. Stress mark. Lah, May black spot. oh. Goods ka na guys. May trigo. So, Kaya kung ingat ang pagkuha ka ito i-send pero nga na guys oh, na yung mga yan oh. Awa, i-compare na to guys. Compare na to na oh. Reject ka na guys, reject na oh. Kani goods, kani. Guys, yan ba? Hino pag yun, lumak mo ito. Kuhan mo guro na. Limpi ba? Kumana na, tama na. Ano guys, gamay taklob guys. Basta na lang tayo karing down saging oh. Wala guys, manang strategya na guys. Scouting paring Alvin yan guys oh. Ara guys, manang tigwa na og gikawin na guys. Ara guys, guys oh. Ay wala na guys, mali nang maglubigay na guys. Doy ka na guys oh. Wala nakuha ka na guys. Ara guys, di na kailangan mga hayog layo-layo pa guys. No. Unggahan man dire guys oh.
punit rin rada na mo dire. Oh. Oh, meron nga itag kon ba, itag piso. Muna guys, muna yung biron guys, og utro awa pagpuno to. Ano guys, nagbunot na ta guys kay pangsagol na to sa kuan. Bayo-bayo na to. Muna yung usuron. Uy, abos to nga kina. Bakit wala guys? Wala guys. Pagkawan dapat guys, wala guys. Oh, no. Ah, guys, pag nabito lang no. Ah, no. Ano guys, kaguro na kayo mga tawag guys, kagod guys. Okay, para morning pang halo nato sa kuan, sa sukar og sa kuan saging na binayo nato. Oh. So may tawagan ni boss. Wala siya guys. Nasud na bi. Wala siya guys, ang buwa guys, buwa. Buwa. Lamig na guys oh. Oh. Kaon pa ng buwa boss. Makaw ng buwa, makaw ng buwa. Depende sa buwa. Na may buwa na daot. So mga guys, shoutout sa kuan nato kagod guys oh. Nato. Joke. Ano guys, batid love YouTuber guys. Signi mo kanan guys. Sinamon kita lahat. Kita lahat. Sample guys, may sample guys oh. Dali ito yung mga Bisaya. Uy, stop. Ano guys? Gusto na may. Oh. Sobrang ayaw ko guys, ano baka guys oh. Wow naman. Oh. Arang mo muna manager mo boys. Manager mo. Para sample guys, sama na guys. Oh. Oh. Uy, uwas. Pagandam na mo. Pambato na mo. Sango, ala. Sango. Wala. Tig-tester naman guys, mana guys. Ada singa guys, kung luto na ba guys? Ara guys. Ala. Ganyan lagi kuan lang. Kini guys, mo ibang palimpyo sa kuan guys. Palit sa saging na guys para malimpyo sa guys. Ang ganing kini. Tinatong bayuhan. Balik na guys, labay na ron guys, labay na kay ugaw na. Ang palimpyo na siya. Tama kayo nanang ganyan, ano siya? Ah, okay. Muna gitawag na kuan. Ano guys, sa tudyan na guys. Ninayo na pinakaw na guys, kay gagmay pa na. Oh. Di na bultuhon guys. Duha lang ka magutang sa duha lang. Nan duha ra man agud na batangan na boss. Duhara na kung daghan man god. Too much double kill. Too much double kill yun, no? Dano. Hindi totoo Pero yan. yan naman na pagka paano na Wala lang yan. Kung kusgunin mo na, dugo mo god. Dugo na magdugo. Okay, mo lang na guys. Dandahan lang gid guys. Dandahan lang to. Pwede nimo to ituyok from medyo kilo. Ikot-ikot lang no, ikot-ikot lang. Okay na sa content para sa English. Yan na. Okay wala siya. Wala Wala ba? Wala man yung mga kanana. Ara guys. 1/2 kilogram ra na guys itong asukar guys kay pan lang. Para kaabot sa budget na to. Anak, katubayan na. Pwede naman sa kusgon eh. Didi naman na siya kuan malagkot. Bayan ni magtuyok na eh sa lata di siya. Ang tawagan eh linupak. Nilapak. Sana boss, taka na mabalance siya boss. Pumunta naman ka, pumunta na kay mailan na sa mga viewers. Talo na. Ah, kita ba to boss? Deliver boy na mo. Food panda. Ayun ang pagsabaran deliver boy na mo. Mana guys, ay mana boss, Muna niyang tinawag na mixing na ni. inabot nga na og ano, Mixing. Coconut and sugar na. kunat at sugar. Coconut and sugar with syrup na. Wala na magipakita ng syrup kay mahal to. Wala sila masundog no. Sundo. Yo. Adungan na pa din na boss. Duwagan na kay may laman nimo. Sa ko ano. Kami sa una gyud tilawan pa namo ni. May ilan jud na tama ang lasa. Pagkaron boss, pwede makamontil ta ni boss. Pwede mo tilawan kuha ni mo karon na. Ako sang shake ni. Kailangan mo gani i-mix ni mo ni mga 30 seconds 1 2 3 4 5 6
7, 8, 9, 10, 30 seconds. Wow naman! Seconds yung mga wow! Wala na boss, no? Duwagan na 5 seconds. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. na boss. Pwede na boss. Then dilawi gamay. Pero ikaw ligo boss, kaya basig kuan boss ba? Araw. Basig mali ko pagkakuha boss. Araw, pwede mo kao na. Good ka boss? Good kayo? Hindi kayo, patalawa itong mga kaban boss. Diba? Satisfied yan sa boss. Tapos oh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ako mo ta na, kulang ang katamay so. Tama na boss. Sakto gud kayo pagkakuan timplas yung mga body niyo ba no? Kahilo. Ano na? Bagday yung mga body niyo boss. Nuwagan sa kong body kasi namis mo ko din. Ano? Balik-balik yun ang customer niya na boss. Balik na, nakabulan katulo. Ano? Tama daw kuan boss, issue boss na ginawat din yung saging boss. Kana Ano na boss? Basta mulambo na garong negosyo, normal na naman daw. Dautan na no? Dapat ato na i-ignore na. Langan nila no? Ara boss. Bagday yung sticker na to boss oh. Ara boss oh. Balong TV na boss. Ipakuha na. Oh. Ipakuha na. Ang kuhan ba yun? Kani ang tawag na releasing releasing. Racing na na. Tingin Releasing. ng ba? Please, sa palang t-shirt. So, bohon, loyan. Kaya kuhan ba? Repeat god. Mo ni boss oh. Tag-content naman din. Oh. Di na punon kay diri guys. Kaya basig mga kuan ba no? Daliot naman, i-green na lang. So, matik guys, ang atong giloton na baybayo ato tong ibaon. Tayong tagdahikan guys. Ligo-ligo tayo, ligo-ligo ta.